Guys, good morning. Nagkaganay niya. Mga hamig bulanghoy. Ang mga ka-churchmate, mga hamig bulanghoy. Suot sa bali ninyo sa among Ubani ninyo sa mong pagpanguhag bulanghoy. makaibot bako ni mga pormahan. Kita-kits, inagabot. May mangyagian. Para sila nauna sa Niagi Miss Pagahat Elementary School. Hala, manguha ko na rin sa gulus kinilaw. Kaya daghan di ah. Pino nga kuan Bisaya. Ano yung sa gulus sa kinilaw? Pipino dai dai. Oh. Wal. Happy Pino. Oh. Bato kay jaga. Bato kay humot. Bito. Pipino bitaw. Isa gulus bito na sa kinilaw. Na. Wal pipino. Dede mo kuan. Wa ka mami na anad ani. Nakaida ko to minaanad ka. Pero gamay raman. Ingon sige. Atang sa gulus sa tang kinilaw ni. Gamay. Props. Timing man pagka nagkilaw. Hala, babuyan nila. Kisa ni babuyan? Nana, nakuha na, nagsuot-suot sa kalibunan. Ayan, naghulang huyan, oh. Hala. Gay mo bo. Arang inita. Yan na. Sabi, Yara, ginukat na sister. Ready. Aga ko tig video. Hala, lami ah. Hala. Mamuha nila oy. Hala, dagko mo dig unod. Yara guys na ah, gunod dagko. Oh, ano tabang? Wow. Lami ah oy. Lami o dagko o. Dagko ah oy. Dagko ah oy. Dagko o. Paano din yung mabuhay mo? Gamay rin ako ah, nakuha. Buwang na nino. Palito ni na ho. Palit oy, kaya lutuon. Naman agay busy man sila. Busy. Hindi sila maka. Gamura man po na sila. Sila lagi na nanum amin. Sila. Suhol lan ang gigastuhan lan padaro. Hagbas. Pero bisis Lami ni tam na nukuan, lamig juta kay kuan nagjutab ka na. Humukon. Mo nang bunbunon ba ja kuan pa pud si Jang juta awa pa ni si Jang na sige tanom. Para bala ay nga first time. Lambay saon na. Ha.
Dati sila nagbay. Sa una-una nilang. Wow. Kare. Ha. Hala, ang dago. Ato Ija sister. Putod yun na. Ano? Putod yun. Kapag may itinanin, may anihin. Daghan naman, punan pala. Bali atong tanam na nga nita. Kita. Mga nga ni wa nagtanong. Naghanan di ay. Dai, isa dai. Ah, mura. Humok man di ay. Tay na putol. Puti ni si Ja, lami awi. Lami ganay dingagon. Muna gi lutan. Daghan naman ka. Daghanan ni uy. Sakturan eh. Harap sundan. Hindi ako napiputol be. Kang baha na yung dani? Tumbahan naman ni dali. Tumbaan mo ha? Kasi ba dyan sila nakas? Bana bang yabang bana si Winnie. So ini Wita kay man, labang tuma. Pagtas tig-edit na. Paon sa tarog. Moni pawan. Ani Mga ni alternative ugay bugas. bugas. Pero kanirang dumaha may ang hilakan dyan sa una dyan. Di ko hilak dyan ko gani. Di ko ganahanan. Guno si Ja. Maka-Japan po ko dani man. Na, ikaw. May pantaging. Naka-Japan bita ko gani. Hindi ko kadyo. Pagkabuhi ban. Ako rapod. May kaigsundan yung mukhaon ko Japan. Mukha ang kuan tagsara. May karon ugma di ay pa po. Ang ugma pa di ay. May ugma. Atin tunuan na pod. Nami ha. Bisa magalig dengagon rani. Agon na lang ni. Dengagon dahil ano. Ay dugay ra. Dahil yun. Di pa sayang. Bantay ka tukutan na dingag. Bitaw no ako di ay na. Tudingin tugika nang ayo ko. Gihana oy. Aro ako no babantay ko ko ning Lalo. Tukaron na ba dyan may balok dohon? Aga ko dani, maikag na lamang ko. Kana, Sister Vilma, naglukdo. Ato nang dajungan, dari sa babaw. asa ba ko agi? Dali. Lana. Ato nang dajungan dagto. Kagihanas ng kauban eh. Dugo ba jud ko? Kuha tag dahon. Kuha ka tag dahon. Diyan ang kuha ng dahon. Sindang na to kay gaman mo na ba na? Ay sipod. Ay. Saan ka magbisaya dahon? Ay tagingan. Dito na lang pagpanguhag dahon. Shout out sa ang ka-churchmate na kugihan. Manay mo suman og bulang nga lami. Wala ni ron. Wa man tay tungkit. Wala. Ningan na tong gahapon nga. Abot na paghahat og panguhag dahon sa saging. Asa man ito daw ba? Ito sila ha? Dani ra. Wow, hindi mo ko ka-estimate. Sakto na ba ko nun eh.
mo later, eh. Pang. Lisig naman. Naman yun. Laisig ka. Siga. Lain na ba? Ay. Ang paspasa nga nagsiga kadyo. Ha? Pas nanalad mo na siya nga na. Ikaw, si sarad ka. Di ko, anak. Ako po di. Ay, charot yung utak. Bali Sumasunod man ka. ang hangin. Alas, ay. Injara. Hala lagi. In Jesus name. In Jesus name. Adlok di ay. Nagsasagadhin ka ayo. Gamay ra dito yung butang. Sari sa sab. Tambali. Bumadit ko dito na. Ano, daghang mahod dito po. Ano siya? Kung hangin, ano kung hangin, gana kung hangin yung bali, kusog kayo. Saktura na, yun. Tabunan, ano na, sabigan ng yuta. Anong si yuta? Ang pangalan na. Nagtag-ija. Nag-uban na siyang bana. Kuha pa mo. Di pa manganak ng tawang presko. Agro. Walang taong Mindanao. Muli ka? Kay, Agtuloy ko sa Ato na ka manarbaho? di man ko nalabaho. Yung sama ka? Magpahilo na ko ba kayo ano dito. Magnegosyo? Hindi mahawa na mo dana. Di uy. Aw. Kasi gani si Manara. Aw. ano pa sa Mindanao? Ano ba ito na yung Jesus? Tagong? Davao? Taga Davao mo rin sila. Ang may tribo sis na. Mansaka man ko. Hindi naman saka. Nasa Leyte Itibo. Na, nakaso lagi to. Suntok. Gusto ka na-appeal man sa saging, na-appeal man sa nalugpat na anuhan man na. Okay. Eh, ano yun? Nagbit dito. Bit man. Ano mo? Hindi na kalat. Ito ba? So, ang uban namang kaubanan, naghiwa na po sa mga utanon. Prepare para sa das paniid to. Nagutan po dog nangka. Magkuhan may magata. Oras na. Okay, wala koy balibo. Sabi ta koy balibo sa ilo. Ikatulo. Ako ka-videos kinaunahan. Ay sakay na unsa naman ni. Minutes. Yan ang bata. Magilid ko lang sa imo Sakay. Dahil hindi na yung karos kalipod mo na limke. So, mag-ibugno. Gusto ko si Rosa na usap. Dila dun kaya daw mga ipok. Hindi may po ba? Ipit na kami. Kami may Rosa. Dahil na po niya sabi, katulo. Antay kay minutes. Lalaki na lagi. 9 minutes. Wapa magidan ko an. Kuya ka sila. Nani anak. Ano ba? Anak na. Wapa pa dili na sa ako. Wala na iputiyon ngayon ko. Nay pa. Ngayon ko lalaki na lagi ka. Katawan niya kay para man dun ang bayad ang bayad sa uwi. Iba doon. Sab na po, di ka pila rin eh.
Apat na. Kaupat. Di na ilalim ni May Musi. Wala din naman sa panindan. Kaya, may kamang nabi na to dwar, patay patanam ni Yok, ning tubo naman. Girl, inagkumandari mag-isa tapos na. Duhara to ka buok. Diba? Na, may balik jate, murag tag. Nagtinabangay og kudkod kay mo to igata sa utan nga nangka. So samtang magutan pa sa nangka, magpanit man daning kamuting kahoy. Kay lutuon pud ni para snack sa palis. Amo nang gidengan-dengan kay arong madali. Na may nagluto para sudan. Kami po'y mag-prepare daning lutuon para suman. Ang bus over at rin dapita kay aliwares, bisagin sa rin mga itapik dani, bisa bibo ka adyo mi basta magkatapok. Kuani ka ng bayanihan, kanang nagkuan mig temporary nga fellowship center kay namin napalit nga juta kanang tukuran sa simbahan ja ongoing pa man mao nang nagbuhat sa mi og temporary nga kuan fellowship center. So mao niya mong kuan tabangan mga laki may nagpanday ng mga baji may mag-prepare sa pagkaon. So mao ni tanan namang napanitan kuan daghan-daghan pud ni. So naka-ready na sudan para paniud to na tinola o gulay o gumbang nangka. So mao na sudan para paniud to. Nagkabibo ang pangaan ng iban daras gawas ng gilingkod. Kanya-kanya nagpwisto. So kay human naman nakapaniud to naman ang tanan, proceed na pud miss paggaling daning kamuting kahoy. High-tech na rong panahon na. Kay di na ka magmanumano. Kay kaninga ni magsuman magputo basta kamuting kahoy di lalim. Kay kaning pagbanggod pero kay nana may machine nga ni galingan na laman di na ka banggod. Di po to lalim tong magbanggod. Kay experience ko nga na sa una maapil na pa na tong tudlog banggod. Karon di na maglisod dali na laman kay nana may ngani. Okay lang. Si Abing noon. Abing ra. Ini kita buka kontak kan. Ako lingkod. Ibalik na po na kay dugoy ng panahon. Sa man. Katawa pa sa anak. Kabil na. Mo, tumingan ako ni mo. Ara dito. Ikaw, basta kayo. Kita nagang kuhan. Pinugay. Free yan. Free. Tupong ko dyan. Mawalin na yung free. May batangin ko ng kuhan. Isa ka kubasa ka na. Kisa rin matiming. Ay, kubasa.
Nagagano ka ba sa balam? Mura na putos lang sa. Ayaw, uy, kasi yung daw ikaw kalmasa. Ngani ba? Masuway ka na? Iya to bang. Tukunan mo yun. Bila ako, Sara. Pwede na eh. Sakto na din. Gani mo te? Tuhod na magaling ko na Nagkanan be. Pwede na rin, pwede putulon eh. Ibutan na naman ka sukal. Tamis. Mawag, tamis. Dapat makuhag dahon. Nasli ko na kay dahon. Sakba na guys. Okay. Lugat man. Di na pwede na mag-hawbon kayo na hawb naman. Okay, so, Sabi abaya. Matingalan tayo parat ha. Simot na na. Katong may dagan ba? serious kayo ba? Ikaw serious kayo ka? Kari uban nagsig katawa o malipayon. Mapait gali ng lubi. Ang serious ka. Hi guys. Guys, oh. Perman. Ay, Perman. Oh, hello. Anh ơi, em món ăn.